Kung ikaw bago pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell para update ka sa aking bagong video. Almost 14 years in 6 months lang kami nagkita at ngayon lang din kami nag-usap. Ito po ang kanyang pahayag. May gabi kaninyong tanan mga igsuon sa pagtuong Kristohanon. Ako dahil si Ernesto Akain. Usa kayanong tao nga gusto na ko nga bahinan mo na ko sa akong mga gamay nga nasabtan o gamay nga mga experience nga niabot sa kong kinabuhi. Sultian ta mo kamuntanan sa mga pamaagi nga gihimo sa Dios kanatong tanan. Ang tanang tao gitigaan og katungod sa Ginoo sa pagbuhat sa gusto nato nga mahitabo sa tong kinabuhi. Kita ang tag-iya sa atong kaugalingon, pero dili kita ang tag-iya sa atong kinabuhi. Busa nagpuyo ta sa kalibutan nga ang Ginoo gitigaan tagkatungod kung unsay gusto nato nga mahitabo sa atong kinabuhi. Magbuhat ba ta og maayo o magbuhat ba ta og daotan? Pero nagaingon ang kasulatan nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Busa kitang tanan may katungod ta sa atong kaugalingon. Kung unsay gusto nato nga buhaton nato. Nganuman ang atong pagpuyo sa kalibutan sulod sa mabu nga panahon, pero ang pagpahulay ngadto sa lubnganan sa mga patay sulod sa taas nga panahon. Nga wata makahibalo kung kanusa mobalik ang Ginoo, kanusa ta hukman. Busa nga mintras buhi pa ta sa kalibutan, buhato nato kutob sa tong mahimo nga doon na tay mabuhat nga kaayuhan diri sa kalibutan. Mag-unsa man maimo ang tanan butang sa kalibutan, pagkaugma kwaon sa Ginoo ang imong kinabuhi, walay kapuslanan ang tanan. Kay nganuman ang kinabuhi di mapalit og kwarta. Mo na nga paningkamutan nato kutob sa tong mahimo nga mintras buhi pa ta doon na unta tayo kaayuhan nga mahimo. Dili lang sa atong kaugalingon, sa atong isigataw, kundili doon na unsa tayo mabuhat nga ikalipay sa Ginoo. Ang pangutana, nalipay ka sa imong gibuhat. Ang pangutana, ang Ginoo nalipay ba sa imong gibuhat? O ikaw lay nalipay sa imong kaugalingon? Mao na nga mga igsuon, kinahanglan ang nahibili na ito nga kinabuhi kung mahimo atong ialagad ngadto sa buhi nga Dios. Kung unsa may atong mga kalapasan, mga itagpasaylo sa Ginoo nga unta pasayloon ta sa atong mga sala nga gihimo, nga unta tigaan tagkahigayunan sa pagbago
sa tong kinabuhi. Magpuyo tag malinahon uban sa atong mga anak, sa atong mga mahal na tos kinabuhi. Walay nada ang tao nga taas kay panultion ang tao sa iyang isigataw. Walay lami Ginoo. Ngayon ta magtarong ta, ang matag usa nato nga magtarong, magampo, mag-alagad aron makakaplag og kaayuhan sa iyang kinabuhi. Daghang mga problema nga gihatag sa Ginoo sa atoa, pero mas maayo gud ang tao nga mapaubsanon sa iyang isig ka tao. Bisag daog-daogon ka o yatak-yatakan ka, butang-butangan ka sa sala nga dili gid angay unta, pero sila nagpabilin gyapon sila sa ingon ana nga buhat nila sa imuha kay para masakitan ka, ma-discourage ka. Pero padayon lang bisag unsa giunsa kanila, padayon lang. Manginaot ko nga ang talang tao nga nakaproblema at tigaag kasulbaran ang problema nila. Kay walay problema nga dili tigaan og solusyon sa Ginoo. Kay dunay problema, duna po'y solusyon na gihatag ang Ginoo para pagsulbad sa imong problema. Kinahanglan magpadayon gyud ka, hulahutay gayon, bisan pa man sa pagkabugaton sa imong problema, ampo lang sa Ginoo og isalig. Nga siya mugiya o muhatag sa imong mga panginahanglan. Maninaot ko nga unta kamong tanan maabot ang panahon na ang inyong mga problema o kabugaton sa inyong problema nga gipasan, luagan ra sa Ginoo. Sama sa ako mga problema, nagkasakit pa ko. Lay mga tao nga nangutang, dili pa kay balo mamayad ang mga tao. Ako'y mangutang, naguna-huna kong bayad, pero ang tao gani nangutang sa kuha. Di gud ka huna-hunag bayad. Sila na may balo, Ginoo na may balo nila sa ilang gihimo nako. Ako wala ko'y kuan kung bambayaran kung dili. Ang ako alang nga tigaan nagkaayuhan ang akong sakit. Ayuhon lang sa Ginoo kay makapangita pa kong kwarta. Sagdi na lang ng kwarta ug di ko mabayaran. Ako na lang ihatag sa ilaha kay di man sila mamayad. Sige na, dili lang ko taman. Kaya maabot unya ang panahon nga baka tabangan ko. Suportaran ko ninyo, paningkamutan ako nga kung buhi pa ko maningkamot ko nga dula pa ko ikashare ninyo, ikatudlo ninyo. Nga unta tigaan ko kahibalo sa Ginoo. Kaya gusto ko nga sultian ta mo kung unsaon na to nga maluwas ta.
Maraming salamat po sa mga panonood sa aking YouTube channel. Huwag niyo naman kalimutan ang pag-subscribe, pag-like, comment, and share. At salamat pala sa iyong suporta mga subscribers, viewers. Sana magustuhan niyo po ang video na ito. Maraming salamat po.